Tungod sa gugma o kaluoy sa Diyos nga atong mga gahom. Nga Diyos nga sa langit. Ito na pinag-usap sa pagbangon ni takon sa kabuntagon. O malipayon o nagkapasalamat sa Diyos na din siya pa naghatag pa ito ang kinabuhi kabuntagon. O nagkapasalamat kita kaniyang dako nga din sa siya nga kita nga pahulay sa kagabiyon siya nagapadala siya akong balaan nga mga manoronda nga nagabantay kanatong tanan nga ang mga pinuhat ng mga tao sa kalibutan. Samtang kita sikay-sikay adlaw daing adlaw sa paghatag na natin mga pamalandong sa kita sa iyang mga pulong nga nasulat sa balaan na kasulatan. Ang sa Proverbio Kapitulo 1 23 paingon sa 29 nagyon diri mga igsoon, bumalik kamo sa akong pagpadlong anya karon ibobo ko ang akong espiritu sa ibabaw kaninyo akong ipahibalong ang akong mga pulong kaninyo tungod kay ako nagatawag o tungod kay ako nagatawag o kamo ning balibad ako gibayaw ang akong mga kamot o walay tao nga nagtagad. Sa 25 apan gisalip kay ninyo ang tanan kong tambang o dili mo buot sa akong pagbadlong. 26 ako sa mukatawa sa adlaw sa inyong pagkalaot akong magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. 27 sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa saka bagyo o moabot ang inyong pagkalaot sama sa saka alimpulos sa diha nga ang kasakit o kaguol mudangat kaninyo. 28 unya sila magasampit ka na ako apan ako dili mo tubag sila magapangita ang nagasmasing kamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako tungod kay ilang gidumtan ang kinadman o wala magpili sa pagkahadlok kang Jehova o wala magpili sa pagkahadlok kang Jehova. Mo kini ang atong nabasa din sa Proverbio Kapitulo 1 versikulo 23 paingon sa 29 nga Diyos nagtawag apan walay nagtagad o niya sa diha nga mutawag na tungod sa kasakit sama mga kamnuy nga sa diha nga nag-andam pa sa maong arka ang mga tao wala magtagad apan sa diha nga miabot na ang panahon ang lulop ay pa siya nanuktok sa arka di sabay diri tungod kay ilang gidumtan ang kinadman o wala magpili sa pagkahadlok ng Jehova. Di balik ta sa 8 o yan sila magasampit kanako apan ako dili matubag sila magapangita nga masiyang kamuton kanako apan sila dili makakaplag. Tungkol kay nga naman, iabot na ang panahon sa paghukom. Sa wala pa tayo soon ang paghukom ato kining pangitaon ang Diyos o atong pagkalihugan ang iyang mga pulong. No? O wala magpili sa pagkahadlok ang Jehova matupad niya sa katapusan sa versikulo ng atong kamalandungan sa 29 o wala magpili sa pagkahadlok ang Jehova. Ecclesiastes 12:13 nagingon ang Diyos kadloki ang Diyos ang bantay ang iyang ang tanbutang na duwag na kadlokan at ang Diyos ang bantay ang iyang mga sugo. Mali ang nasulat sa Ecclesiastes 12:13. So, samtang abre pa ang pultahan sa kaluwasan
kita andam sab nga magapag mosulod niya na o atong pamalandungan ang iyang mga pulong hatag kato og giya di madawat ato ang kalabuhi walay katapusan. Mayong buntag, Diyos tulay konsolo katapusan.